Ay, unsa man na? Hatag limos. Na, di na ra ba ko mudawat ana. Kaya nga naman. Alas 5 naman god. Mama di alas 5. Pag duty naman guna ko ron, ni kay alas 5 naman taman, wala mo koy overtime. Kaya hatag mo yun ako. Ay dili ugma na laman kay namang mo ko duty mo ko alas 8 taman alas 5. Sayo-sayo lang makari kaya ron makuha na ko na. Ah, kaya hatag mo ni. Ay lagi wala koy overtime. Salamat kayo. Oh, sige putla. Asa man napita kong putlunan eh? Ne? Dili, layo na kay naana adya si. Kine. Adya si gamay, patas. Hare. Himbalik man ka, adya si gamay paubos pa. Dire. Tas na si gamay moy. Hanao! Dara. Pahika pag kukuha mong nawong? Oh. Buang kay kasubuon yun. Hali, baon ka! Balik ka nang... Ano? Okay na, no? Ay na. Hoy! Hoy! Ay! Sige, iuli na! Oh. Pasag. Silpo Ang panguwag diliyaan ah. Ang mandeka ay Walag kanyo. Na. Ang cellphone na. Hoy! Hoy! Ay na! Bong! Imo eksado! Kay maman! Namatay! Hala pag-sure ba? Lagi! Nahala ko to. Na to. Palangga magikini mo na among ex. Dili man ako palangga akong ex. Gaapo kay ko kadano nang mamatay yung tarat siya. Yang anong ingilak man ka? Hindi mo maghihilag ng dili man ni Mao. Asa man naroon siya? Ganahan na dyan ko magpakamatay. Anong di ba rin musika? May nabasa mo dahil eh. Darawa ko sa kasigaw! Kari! Ay Dok, Ay may, bago man katuod kag sweldo ron. matay bago lagi yung tamoy. Pero mura po, nahurot na po. Bayad o kuryente, tubig, plus bill pa, plus mga grocery pa. Wa na. Nabilin sa akong sweldo mo, 50 pesos na gidlaman. Maupod. Nga ikaw, bago man pagka-sweldo. Wala gi Dok, nahurot pug bayad og mga utang, dahil kag mga balarian man ko, munang karon, na short pa gyud ko, munang karon ako sang hulman nim 50. Salamat kayo Dok. Babe, kapoy na kayo glakaw, balaha po ko. Sige, bala. Ay dili ko musugot og sila namang papa. Ayaw gumadugay na ka. Papunta. Balik ka. Oh, agay! Agdi, tindog diha. Agwad ka. Sige, balik ka sige. Bukas lagi kayo ka. Pagkabalik. Ako lagi. Ay nani naman oh. Sumagay lamang tao mo daw, iyaw na sa kalibaw. Sige! Sige! Na. Asa mo ka? Pen. Di ba gibawalan na ka sa doktor og moinom mo na? Oh, gibawalan. Yung anong niinom man ka na? Kabulok ka, moinom ka ng inom na, hinahinayan ka nagpatay. Okay ra hinahinayan mo ay wala po bitaw og kadali. Hatag. Kalalo yun imo wala kay Chanilas. Wala lagi. Tala ubanta kay tagan ka na og masuot. Tala. Ah, dara oh. Mo na na Mao na. Salamat kayo. Suota ha. Kane? Oh, mao na suota para dili na matunok ng imong tiil. Ay, si. Sakit kayo na Kau sa mo ko mudukyo. Sakit Kau sa mo ko. Squared. Oy, Isog kay koron. kay Isog kay ko sa akong maestra. kaya naman. Kaya naman siya nga kuan. Kana ko nung times daw ko nung sa plus. Dako ng times kaysa plus. Oh. Kaya dako yun po ng time. Pareha lang mong bogo tanawa oh. Kasi 3 times 3. 9. Oh, 3 plus 3.
6. O, Oh. di ba? Mas Sige. ako ng multiplication. O sige lain o. 2 times 2. 4. O jong 2 plus 2. 4. O di ba parehara? O, O lain o. Kanang 1 times 1. 1. O jong 1 plus 1. To. O di ba? Mas dako na addition. Oh. O lain pa o. 0 times 1. 0. O jong 0 plus 1. 1. O di ba dako gyud? Kana ako maestra, ako na report sa subdivision. Division bet dagay. Ay kag limos. Ay! Ayaw! Di ka na ulabtan! Di ka na ulabtan! Salamat. Kaya wala problema na. Hoy! Ako sapatos! Sabi na! Hoy! Luli na! Hoy! Wala ka mang laki! Wala! Paghilom! Nasakpa na gani ka Hindi ka! Wala ka na pumasakpi ka! Uy, kapakit ka pagyan ng tricycle. Ba't Ikaw! mo katawa? Si panuli ng mga lalaki! Yung! Wala yung dawon ko. Ikaw! Usay wala! Hilom! Tala na! Hoy! Ako cellphone! Hoy! Gugna! Gamitan yung motor! Dali! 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 Gugna! Ay, litsik ko sa mo! Hoy! Akong motor! Hoy!